Sa silingang lalawigan sa Negros Oriental, gi-lockdown karon ang Hall of Justice aw giingon man ang provincial jail. Samtang mayor sa lungsod sa Pamplona nga asawa sa gobernador gipasangin lang positibo sa COVID-19. Si Chelo Valiera sa report. Mulungtad sa duha ka adlaw ang lockdown sa Hall of Justice samtang ipahigayon ang disinfection sa mga buhatan niini. Nahimong close contact ang mga staff sa Hall of Justice sa abogado sa Kapitolyo nga nagpositibo sa COVID-19. Gilockdown usab ang Negros Oriental Detention and Rehabilitation Center. Human naka-close contact usab sa abogado ang pipila ka persons deprived of liberty. Subay niini gidiliuna ang dalaw hangtod mahuman ang disinfection. Samtang gimakak ni Governor Roel Digamo ang mikatap sa social media nga siya ug ang iyang asawang si Pamplona Mayor Janice Digamo nagpositibo sa COVID-19. Ang mayor uban ang abogado sa Kapitolyo ug ang magtiayong negosyante miadto sa kauluhan. Apan sa swab test, nagpositibo ang abogado ug ang magtiayon. Apan giingon ang abogado lang ug ang magtiayong negosyante ang gibutang sa isolation facility. Matod sa Provincial Health Office nga na swab test ang mayor ug nagnegatibo kini. Lahat ng mga paratang doon sa Facebook ay mali at walang basihan. Kasi po, mayroon tayong result dyan na nag-negative yung wife ko. Pagdating niya dito, naka-ID tayo, NR siya, non-reactive, tapos nag-swab tayo sa kanya. Siya at saka yung tatlo niyang kasama doon sa Manila na swab, negative sila. Chelo Valiera, Balitang Bisdak.